Ubay-ubay ka mga residente sa Pulumulok, South Cotabato ang namatikdang nagsuot og face mask bisan wala pa may natalang kaso sa mpox sa maong lungsod. Kinihuman giawhag sa Pulumulok LGU ang publiko nga managang na sa maong sakit pinaagi sa pagpatuman sa safety protocols. Ang detalye sa report ni Efren Mamak. Sagad naka-face mask na kini mga residente nga anaa sa mga pampublikong lugar sa Pulumulok, South Cotabato. Sama ni Renato Ilanan nga usa ka tricycle driver, mahadlok daw siya nga mataptan sa sakit nga mpox. Para bang safety ba? Para kanamo ko'y mabutay daw nga buwan ini monkeypox daw. Mpox. Niguro na lang ta. Ang residente nga si Lemuel Cruz, naga-face mask sab isip panagang sa maong sakit. Para masigurado na na hindi ako maapektuhan saka yung mga pamilya ko, may mga lilit pa akong bata Halos naka-face mask na sab ang tanang empleyado sa Municipal Hall sa maong lungsod. Kinihuman nagpatuman na og mandatory wearing of face mask ang Municipal Health Unit sa maong lungsod ngadto sa mga empleyado niini. Giawag sab ang mga kliyente niini nga magsuot sab og face mask inig mosulod sa buhatan. Actually, there was an issuance, but that's an office memo specific to the Municipal Health Office. Let's also remember that the Municipal Health Office is an office related to providing health services, meaning they have to really prepare themselves with or without the virus. Matod sa Pulumulok LGU, ang maong pag-awhag panagang lang kay wala pay natala nga kaso sa mpox sa lungsod. We don't want to scare the public. The directive is for all of us because we are all encouraged to wear face masks just to shield ourselves, to shield ourselves from the possible infection. Nagpadayon matud pa ang ilang coordination sa mga ahensya kalabot sa pagpahugot sa health protocols sa mga pribadong kompanya, tunghaan ug ubang lugar. Sumala sa South Cotabato Provincial Health Office, as of May 26, 11 na ang natalang kaso sa mpox sa South Cotabato. Upat niini natala sa Tiboli, 3 sa Surala ug tag-usa sa Banga, Coronadal, Lake Cebu ug Tangtangan. Hinuon 5 niini ang nakarecover na. Kauban si Gary Balantay, Efren Mamak, 1 Mindanao.